kabalo no nga imo man kung giadto dili kayo ko katuo nga nung gibuhat to bisan kang ngit-ngit sa dalan nabalan mo akong ngalan gitawag mo gayon dako di man kinahanglan imong gunit di ko makabuhi imong sit-sit imo kong gipalingi gibuhat ang tanan di man unta kinahanglan Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Mag-live ta igsoon. Ako nang gihimo tungod kay klaro kay busy kay karong adlaw. So, di na punta ka live. So, I grab this opportunity igsoon. Medyo sayo pa man. So, ako sa i-share igsoon. Shout out 35 viewers, this time 38 and counting. Mabunga. Done sharing mga igsoon. Hi Pastor from Shikaya Hilwa. Shika Hilwa. Thank you sister. Melo Cano. Familiar mo ko na. Good morning Pastor. Good morning Sad. Brad. Thank you for watching. So nahuman ako share igsoon. Actually dili kay ni siya taas kay nagdali sad ko ba kay mag-prepare pa ko niya. Kabalo na mo simba sa ba, no? So, again, pasensya na kayo. Yesterday, wala jud ko naka-live nga magkuhan bitaw. No? So, busy ka igsoon niya. Ako na ning giingon ninyo nga this whole month of July, daghang kay kog schedule. Ugma, mag-start ng youth camp nga usa ko sa speaker. And again, sa mga taga Bohol, okay, taga Bohol, especially near in Ubay. So naay youth camp tomorrow mag-start ang first night. So ang atong worship team diri maoy motokar sa first night sa praise and worship unya. Na ako sa last night. Ako speaker sa last night, no? So mag-start this coming tomorrow, this coming Monday, 15 to 18 na youth camp niya. Next week na pod niya. Actually after anang camp na napoy lain nga activities sa following day. Grabe ka busy na to this month mao na nga. Ako san gi-prepare akong voice igsoon sa pag kuan bitaw kay muwali manggugo. Mao na nga usa sa rason nga aside nga busy ko, akong gi-kuan akong voice bagi-preserve para sa kay mayaan sa Ginoo, no? So, pasensya na. Balik ra lagi ta sa normal ani. Pero nagsige man po kog post og mga videos encouraging
videos, mga short videos no sa akong anak, mo share naman siya. Nya sa ko apo no kay maulagi. Akong gikuan karon gali pagaw-pagaw pa ko nya muwali na pug koron. Grabe no. So mani pero mao na gingon nga balag mga pagaw ta basta paras kay mayaan sa Ginoo. Kumusta mga igsoon? 61 viewers. Good morning. Shout out sa 168 followers of Mabungahong Kristokanon. Thank you so much for inviting your friends and loved ones to follow our page mga igsoon. Nya sa again sa wala makabalo no atong YouTube channel, new YouTube channel. 920 plus na ta nga subscribers. So hapit na ta nabot og 1,000 road to 1,000 igsoon. No? Thank you for sharing no. Pray to subscribe mga igsoon. So shout out na ko tanang mga OFW dia. Salamat kayo sa tanan no. Og mga seaman, mga naka-permanent resident, salamat kayo for always watching our videos, our live videos. And tanan mga higala na ko nga mga piniriso. So gabi na ko i-post gabi ning tabang ta sa mga inmates igsoon no. Na may grasya nga gipiyal sa Ginoo. So ato lang gi-extend ba aron maka-share sa blessing ni Lord no. Okay, everything we have comes from the Lord. So the purpose, as what I have said, the purpose why God blessed us is to bless other no. Aron mahimo tang panalangin sad sa uban no. So shout outs tanang pinirisyo labi na sa Clarin Police Station. Unya nagplano mi nga unya basin mudalikatan lagi namo kay ang among schedule grabe ba but among paningkamutan unya nga moadto na pud mi og laing police station nga mo extend na sad mi sa among tabang nga grasya nga gikan sa Ginoo. Mo metua no. Easy pagbalyo pag-recognize nga the source of the blesser is si Lord. The source of the blessing si Lord. That is why usa na siya ka-expression sa pagpasalamat sa Ginoo pagtabang igsoon sa tabangonon sa no. So shout out tanang mga inmates sa Asa Lumbia City Jail, tanang mga brad na ko sa bahay ni Kuya no, mga sa Cebu City Jail, mga igsoon na to diha nga mga grabe ka dautan kriminal apan nangalagad na sa Ginoo mga brad na ko no. Saya Skeptron in Arms tanan onya mga higala na to, mga classmate na ko nga wala nagpulis na sa fire, Bureau of Fire Protection, mga security guard, jail officer, mga warden, shout out mo tanan diha. Unya tanang mga military, mga higala na to sa Philippine Air Force, Armed Forces of the Philippines. Of course, mga kapulisan. Doon mo sa akong dugan, kabalo na mo ana. Daghang ko kay mga higalaw, kabalo na sad mo nga as one of the PNP life coach. Ilado mong go no kay bawo mo nga suod ta mo niya kabalo mo nga usa mo sa priority sa akong prayer no. Campus Menya Cebu, mga kapulisan nato diha, Tagbilaran City here, Barracks, shout out. Dili lang nako i-mention to kitag sa kay gadali ko mga igsoon no. Nagdagan ang oras niya mag-prepare pa ko sa ihanay pa nako ang mensahe letter igsoon no para sa panimbaho no. So again, a fruitful morning everyone. I pray and I declare nga karong adlaw today is gonna be a blessed day. It's gonna be a victorious day sa matag usa kanato tanang buhat sa atong mga kamot panalanginan sa Ginoo niya. Mag-uban yang kalinaw, yang kalipay, yang giya kanatong tanan. This time we have 79 81 viewers this time. Okay? Tanan-tanan nga especially ay sa tuwang mga specially mention lang nino kay na-bless jud ko during our visit sa Cagayan no. Sa tanan nga mga followers nato diri sa Cagayan, salamat kayo no. Shout out taga CDO, a City of Golden Friendship, salamat kayo. That time nga ning visit mi diha, grabe ang inyong pag abi-abi no. Grabe kayo no. Tung the moment nga ning anak mi sa Cagayan, somewhere in Carmen, Billarin Street. So thank you so much sa mga nag-visit na mo dito no. Salamat jud kay namo sa akong prayer tanan no. So this time mag-pray ta kay dili na lang nato pabuto ng uban kay madugay ta mo tan-aw ra magyapon na sila no. So let's welcome the presence of the Lord. Okay? Sunod na tagpahipi ra na diha. Okay?
So let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for a blessed day. Bagong kabuntagon nga puno sa paglaom nga gikan kanimo, Ginoo. Tungod kay naay paglaom ang among sitwasyon, Ginoo. Wala mining mata karong adlaw nga wala mi pulos, walay kapuslanan. Daghan wala ka mata karong adlaw, Ginoo, but you allow us to wake up today nga naay libreng gininhawa tungod kay naa kay plano kanamo. Indeed, this is the day that you have made. We will rejoice and be glad in it. So Lord, thank you so much for this another opportunity to listen, to meditate your word, Lord God. Thank you for this great privilege, and I pray before we meditate your word this morning, search our hearts, Lord God, and when you found something unpleasing in your sight, Lord God, something nga wala ka malipay, pasaylo ami, Ginoo. Kung na kay makita nga mga butang nga wala mi kabantay, Ginoo, kay tao lamang mi, nga wala ka nahimaya, pasaylo ami. And Lord God, I pray this time nga imo mintagag kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton, willing mo dawat og correction, dili lang pod maminaw kutob, kung dili willing sad musunod kay ang panalangin, ang milagro, ang pabor kanimo naa sa pagsunod. Wala sa mamati lamang nga apan ipalapos sa pikas dunggan. But Lord, I pray to all of the viewers right now nga naami kasing-kasing masinugtanon sa imong mga pulong. Tagay mi kaalam gikan kanimo, Ginoo, aron among masabtan pagyud pag-ayo imong mensahe. And samtang magapadayon kami, Lord, ikaw lamang among giisa. Wala mi nagpataas og relihiyon, pundok, grupong simbahan or sekta, kundili ang ngalan lamang nimo, ang ngalan lamang ni Kristo Jesus nga naghatag sa iyang kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo, may among ipataas karon. And Lord, I pray to all of the viewers right now, Luzon, Visayas, and Mindanao, in different countries, Ginoo, kutob sa mga abtan ani nga live, kutob sa makadungog makakitaan ni Ginoo. Ipabati imong presensya, ipabati imong gahom, ipabati imong lihok sa Espiritu Santo, Lord God, as we listen, as we meditate your word this morning. Nabiling panahon mo ito again kanimo, Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Again, bless all the viewers right now. In Jesus' name we pray. Amen. Praise God, we have 100 viewers. So, let's proceed. Magdali tayo igsoon kay today is Sunday. Mao'y busy kay na ako igsoon. Praise God. So, ang topic karon igsoon, actually, most of us so familiar with this verse about the love of God. Unsay ilhanan nga nahigugma tas Ginoo? How can we prove our love to God, no? Unsaon nato pag-prove ang atong gugma sa Ginoo? There are so many people today, nowadays, daghang mga tao nga nahigugma daw sila sa Ginoo, moingon nga nahigugma sila sa Ginoo, moingon nga kana bitaw palangga nila si Lord. Love man na mo si Lord, mao ni nangalagad mi sa Ginoo. But how can we prove it, no? Mao na sila atong topic karon igso, no? So, unsa may atong ipakita sa Ginoo nga nahigugma ta niya? Kanang mosimba ta? Kanang moapil tag prayer meeting? Kanang magbasa tag Biblia? Mao ba na? Ato nang isgutan karon igsoon. Okay. John chapter 14 verse 15. Saya igsoon. Juan kapitulo 14 bersikulo 15. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Kun nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Just reminder lang ni mga igsoon. Again, Juan 14:15. Ako na ning sige balik-balik pero akong balikon kay usay atong makalimtan. Ug importante kay na igsoon. Why? Kay si Lord man dili mo believe anang pulong lamang. Si Lord dili mo believe anang tao nga maayo kay Biblia. Si Lord dili mo believe anang mga tao nga maayo mo saysay og Biblia from Genesis to Revelation. Bisag ato pa ning memorize ng Biblia from Genesis to Revelation, dili mo believe si Lord. Hangto dili na to tumano ng atong gisulti. Because nowadays daghang mga tao nga maayo kay Biblia, magpaka-paka, maglaway-laway lang, maglagsik lang laway sa debate, pero kumusta ang kinabuhi? Kumusta ang pagkinabuhi? Kumusta atong lifestyle? Naka-align ba sa atong giwali? Okay? Kumusta atong gisulti? Maayo lang ta mo sulti Ginoo. Maayo mamikil og Biblia. Daghang mamikil na ko dire. Magkatawa lang ta kay inik-stock na to, mga laway kay mga post. Magkatawa ta kay ang ilang mga post puro binuang, mga kabuang, pero maayo Biblia. Daghang magsig panaway na ko direksyon pero makita nimo ang ilang post palang daan, no?
Because for me, according to the word of God, out from the abundance of the heart, the mouth speak. No? So para nako sad, from the abundance of the heart, our Facebook status speaks. No? Depende na sa itong kasing-kasing. No? Daghang mga himantayon karon. Mayo mo debate, mangatang lang og mga kuano. No, hilig kay mang debate, mangatang og mga post nga Diyos nun niya, basta dili parihan nila og tinuhuan, gibarugan. Biklon din nila, no? Pero akong gisto ilang mga timeline, mga binastos ang uban laway, mga way pang Ginoo, no? Mga binuang ingana ba ang characters, ingana ba ang behavior, batasan, no? Sanaay Ginoo. Mao na igsoon mapuna ang uban. So nowadays, as what I have said, there's so many people nga makita nimo nga murag mo claim sila nga Diyos nun pero relihiyoso ra day. Relihiyoso means nag-aktibo lang sila more on religion pero wala sila tinud-anay nga relasyon ni Kristo. Makita na sa buhat. No, looy. Mao nang today atong hisgutan nga unsa gyud tinuod nga ilhanan timaan sa mga tinuod nga nahigugma sa Ginoo. Okay? Nga dili lang pulong, no? Oh, yes, but sa interaction. Unsay ingon diri Juan 14:15. Kung tinuod kamong nahigugma kanako according to Jesus, tumana ninyo ang akong mga sugo. Diri ta magdaog ang Dios magapanalangin sa atong yan bala ang pulong. So again, igsoon English ni if you love me according to Jesus Christ, he said, if you love me, obey my commandments. If you love me, do what I say. Amen. Kung nahigugma kamukan nako inyong tumanon ang akong mga sugo. It's useless to say I love Jesus. It's useless to say we love Jesus but our action is contradict to His word. Diba? Sayang moingon tag nahigugma ta sa Ginoo pero bakikaw sukwahi ang atong binuhatan sa Ginoo. Karong adlaw, karong panahon na igsoon, as what I have said, daghan nagsulti nga nahigugma sa Ginoo. Daghan na ingon nga misimba ko kay nahigugma ko sa Ginoo. Tinuod ba na? Abi yung igsoon kanang pagsimba igsoon, wala ko kamo pugni nga mosimba. Kay it's biblical nga behold how good and how pleasant it is for brethren dwell together in unity. And ingon sad ang Hebrew, ayaw putla ang panagtigom, ayaw undanga. So na ang panimbahon importante. But I'm not saying abi kaning simba ka nahigugma na kas Ginoo. But maybe posible pud siya nga ang pagsimba usa ka expression sa atong love ni Lord. Pero it's not guarantee nga nahigugma pud ka tinuod sa Ginoo. Kay nampoy uban nga ning simba nga tulumanon lang. Ming simba kay adlaw ting simba. Pero samtang nasa sulod sa simbahan namantay ra. Samtang nasa sulod sa simbahan wala ra, no? Wala ka nang as in ang physically present but spiritually and mentally absent. Pwede man kaning simba. Tungod kay ting simba lang, tungod kay simba imong uyab, ning simba imong bana, imong asawa, ning simba imong anak, ning simba imong mamag papa, or makit-an lang ka sa magwawali nga ning simba aron ingnon tang Dios non kuno hay. Pero sa atong kasing-kasing wala na di no? Tinuod jud ang nahigugma sa Ginoo mga igsoon, dili diha makita. Pero of course ang pagsimba usa na sa expression sa love ni Lord, but dili tanan. Kay dili tanan nanimba tinud-anay. Okay? Dili tanan nanimba tinud-anay. Prangkahan ta mo. Iniguli ana, di pagli na mulahos adto na dito sa mga binuang. No, magkapit-hapit, magmarites, manglibak pa na, manchismis pa na. No, ano. Yes. And then according to the word of God right now, if you love me, obey my commandments. The best expression of our love to God is kanang obedience ta sa iyang word. Amen. Kanang matinud-anon ta niya. Kanang masinugtanon ta sa Ginoo igsoon. Dili ta pwede mo ingon nga nahigugma ko sa Ginoo pero atong binuhatan sukwahi sa kabubuton sa Ginoo. Ako na ning gibalik-balik dagang tao karon igsoon nga maayo kay Biblia. Hambugiro kay mo hagad og mga kuan. Wa ko ingon nga nasina ano kay ako mong igsoon di ko hilig og debate. Mapugos lang kog reply sa uban kay grabe na manginsulto. Pero di ko mo hilig og debate.
para asa man ang debate para mo garbo. Hadlok no, wa ko mahadlok no, mahadlok man ta. No? Nganong mahadlok man ta igsoon, di gali ko mahadlok, mahatag sa kong address. Nya ipa-search na ko kung kinsa ko dire, di ko mahadlok igsoon. Ning likay lang ko kay para nako. Ako ang nagtanaw ang mga debate. Ning hantong sila sa panagbikil, ning hantong murag hinambog na hantong nagbinata lang way ayo. Tanawa nang nagdebate riya. Naaba na bisag usalang ka hitman, kriminal, drug lord na bago pinagis debate. Naaba bang ipakita na ko igsoon nga mga banggiitan nga daghan kay gipatay nya na bago tungod sa debate. Naaba mo banggiitan na mga high profile nga mga kriminal igsoon nga nabago tungod sa debate. Wala makatabang ang debate sa kabaguhan sa tao. Mao nay rason nga wa ko diha. Pero ako igsoon di lang paghambog grasya sa Ginoo. Pila na ka kriminal nanuol sa katilan sa Ginoo. O praise God, grasya sa Ginoo, ako'y instrumento ni Lord for them. Kay kanhi pareha ko nila. No? Mao na igsoon nga dili basihan debate na himaya ang Ginoo. Okay? Dagang maayo og pulong sa Ginoo pero tinuod na wa na nahigugma sa Ginoo. Why? The best expression of our love to God dili pakigdebate, pakinglantugi kung dili ka nang nisunod bagita. Kumusta atong private life? Kuha ninyo? Kung sige gibuhat na to behind closed door, kanang way nakakita na to, na may nahimaya bang Ginoo? Say maayo lang tag debate pero natay mga binuang nga gihimo nga wa kay baw atong asawa, wa kay baw atong bana, atong anak, atong hinigugma, no? Natay gibuhat nga karumal-dumal sa mata sa Ginoo. Kung tinuod kang nahigugma sa Ginoo, kung kay baw kang dili na maayo, ayaw buhata. Kung tinuod kang nahigugma sa Ginoo, kung kabalo ka kanay imong gibuhat, wa nalipay ang Ginoo, imong gibuhat wa nagahatag og maayong ehemplo. Good example to all of the people around us, din ayaw buhata, din nahigugma ka sa Ginoo. Dili nang pasabot nga nahigugma ka sa Ginoo daghan ikag bersikulo, puro ra baba taman pero wa sa buhat. How can we prove that we love Jesus? No, by words, no, by our action. Because love, as what I have said last night, love is an action word. Lihok na ay makita. Di ni mo pwede pasikatan si Lord sa imong bersikulo nga daghan kayo, but behind all of this is na kay gihimo nga wa nalipay ang Ginoo, wa ka nahigugma sa Ginoo na. Kay nag-ingon ang balaang kasulat ug tinuod tang nahigugma sa Ginoo, buhaton na to iyang sugo, buhaton na to iyang balaod, asa man nakita sa Bible. And then mulikay ta sa mga butang nga wa nakapalipay sa Ginoo, mga butang nga wa nahimuot ang Ginoo, minglikay ta na nahigugma ta sa Ginoo. Because we're doing His commandment or we're doing His word. Amen? Sumaw na siya igsuon. Digli ng barataman. Maayo kay Biblia. Maayo kay Biblia. Daggahan jog mamikil na ko dari. Pero akong gihagit. Dabi tayo uban ng ingon. Pastor, pasikat rin ng imong wali-wali sa prisuhan. Okay, sweeto man sila sa akong motibo. Pasikat rin ninyo, post-post. O sila kahibaw nga. Kanang akong gipost, akong gi-encourage ang ubang mga lagad sa Ginoo nga buhato na to ni. No? Kay daghang mga pinirison tabangunon, daghang mga piniriso nga need of comfort, nga luoy kay naa sila sa depression. So, kita nga kay bawas kamatuoran ato ni silang birahan kay nanginahanglan sila sa pulong sa uban pang content o ala po na ngana na ba, no? Dayo sa dayo po mga 3 person na siguro ingon nga pastor gibuhat sa nanamo, okay? So, umang ko nang hilabot unta nila, pastor, gibuhat sa nanamo, magwali sa mi, dili lang may hilig og post, no? Ana ba? Kay di mi pasikat, so, ako sa di mo ni pasikat, ingani. No? Dipindi na sa motibo nga nung i-post di mo. But the purpose, the main purpose why I posted it, akong gi-post ni, it's because I want to encourage other people, no? Other ministers, other pastors, mga magwali nga, mubuhat mo tag-ingani para sa kamayaan sa Ginoo, no? Maunay akong tumong. Niya akong gipangutana tong day ning ingon mga igsoon nga diha mami ana ayaw na ipangambog kay sige po mi kanon nya pangutana ko. Unya kumusta man sa inyong pagwali na bay kriminal na bago? Diha ra natag way gi katubag. No, lahi man nang magsige tagwali igsoon nga himbanda lang. Kay ikaw pud mismo nga nagwali, walihanan pod kay ikaw pud mismo, kita mismo nga nagwali, utro kung wa nagsunod sa tong giwali. Diha rang laay. No? Mao na di mga igsoon mao na tinuod. No? Because the Word of God tells us this morning that if we really love God, if we really love Jesus, then we must obey His Word. No? Di ata magdaog sa aning sunod.
Naigugma ko sa Ginoo kay ning simba ko. Sure ka? Sure ba kay igsuon nga kay ning simba ka naigugma ka sa Ginoo? Diha ta magdaog sa motibo. Okay? Di man mo believe ang Ginoo. Inoon, ang pagsimba, expression ni sa love ni Lord. Basta tinud-anay lang gina imong pagsimba. Ming simba ka nga nakafocus ka, wa ka namantay, nakafocus ka worship, nakafocus ka sa nagwali, nga imong gikinabuhi ang giwali ka na, tinud-anay na. Pero kung nagsimba ka kay naniid ka, kinsay mga bagong nanimba, mga bagong sanina, tanaw ka sa mga gwali, kuya wa nun, himantayon ka kayo ba? Di gapon malipay ang ginawa ng mga igsoon. No? Again, the best expression of our love to God is to obey Him. Tinuod tal na igugma sa Ginoo, we have the Holy Spirit. Kung badlungon ka sa imong gibuhat nga di maayo, muhunong ka, then you love God. Pero dugay ra kang gibadlong sa Ginoo kay imong gihimo, dili ka maayong ehemplo, pero nagpadayon ka. Dinwa ka na igugma sa Ginoo. Kay kung tinuod kang nahigugma sa Ginoo, mobiya kas dautan, mobiya tas binuhatan natong mga dautan igsoon. No? Kung tinuod kang nahigugma sa Ginoo, mo set ta og good example to all of the people around us, then we love God. Nahimo tang panalangin, dili tam kapandulan. Mao na tinuod nga nahigugma, lagi ko higugma sa Ginoo nga badlungon. Ako di ko manaway igsoon because we are not perfect. But it doesn't mean nga dili ta perpekto. Dili na lang po ta mulikay sa pagbuhat og di mayo. Ang uban di man gud ko perpekto, makasa bitaw ta. Makasa ta tinuod na. Walay perpekto bisan ako. Pero ayaw pud tuyo ug kanang wa pud tuyo No? Ana ba di man ko perpekto, di ko kali no. Ako lagi na bago lagi ko be. Shabu, sigarilyo, inom, babae, rugby, bulkasil, marijuana, sirap. Ngano na bago man ko? Pariya raman ta Ginoo ka. And the Bible tells us that if the Son sets you free, you will free indeed. Unsa man na? Kung si Jesus magbago ni mo, mabago jud ka. Kinsa day Ginoo na to, di makabago? Di ba? Mao na siya igsoon, di ingon nga. Kay nguban, di man gud ta perpekto. Dili ko perpekto niya, mobalik di ka magsigiri pag kagsoyo kog sabo, sige pa kag ligid-ligid diha sa basta. Nagsige pa kag pangabit diha. No? Dagko na kay nang sa igsoon karumal-dumal na di ko mutuog na kay kadlok sa Ginoo na. Pariya naman ta tao, pariya ta gitintal, each one of us. Face different temptation. Pero naman si Lord, ning saad si Lord igsoon. Sa panahon nga tintalon tanaas siya mutabang nato. No? Naiuban nga ang bugiro kay ba ingnon pa jud ko nga suwa lang. Kay ba ba? Ambot o kinsa nang naidagang mga bashers na ko diri mga igsoon akong gihagit nga. Igsoon pwede ba ko mangutana sa imong complete address? Akong gihagiton jud kay ako di ko muangay ng mga sigig panaway bitaw niya way agi. Okay raman manaway ka pero naay makita sa imong kinabuhi. No? Nga nahimo kang inspirasyon sa mga taong dautan nga muduol sa Ginoo. Sig panaway unya wa poy agi badlungon pong dako. Di ba? Sig kusukay manaway grabe. Binata bitaw. Mao sila nako silang gingnan nga. May pa man ninyo nga na ako'y daghang mga amigo, mga high-ranking officials, dagkong mga ranggo, mga tag-as kay ranggo igsoon. Mga devoted Catholic pero di jud manaway respetuhan na mi kamo nun diha ana akong gingnan bikahan ako ya unsa po ninyo ang nahimo sa mga kriminal komunidad ninyo kung gingnan largo no sumao na igsoon again usa sa reason mga igsoon nga nung mingon si Jesus nga if you love me obey my commandments kay once we obey His commandments it's an expression of our love to Him bot pasabot na higugmatan yan din kung mo-obey mo kita sa commandments ni Lord it means mga igsoon nga atong gi-position sa dang atong kagalingon para mahimo sa tang blessing, mahimo tang panalangin sa uban kay the more we obey His commandments, the more ta mosunod sa sugo sa Ginoo, the more sad ta mahimong panalangin kay ang pagkatao ni Lord makita man in our behavior, in our character. Mo reflect si Lord sa pagkatao nato. Amen. Kung nahigugma ta sa Ginoo, sundo na to ang iyang sugo. Mga tana siguro mo kung asa dapita makita ang iyang sugo nasa balaang kasulatan. Kung gusto ta mga igsoon nga aware makabalo ta sa iyang sugo igsoon, basahon na to ang Biblia. Inilasayad nga atong basahon ang Biblia pag-ampo sa daan kay ang Bible igsoon di ni basta-basta masabtan. Gamit atong kaalam lang nga tawhanon o kalibutanon.
No, before we read or meditate the Word of God, we must pray. Okay? And then, we're gonna ask the Holy Spirit guidance. Okay? Ako igsoon sa una, nag-eskwela ko, muukab ko Biblia, pero ako'y masabtan. Lahi ang pag-interpret sa tawhanon o sa naa kay guidance sa Holy Spirit or kaalam nga kanang langit nun. Okay? Kaya bisag unsa pa nato ka bright igsoon, di nimo na masabtan ang Biblia. Daghan nga mga bright unya, mayo kay sige basag Biblia pero wala ginausab bilang kinabuhi. Kay wala nila nakuha ang punto gyud. Wala nila nakuha og unsa gyud. Amen. Kay ang Biblia kamatuoran gani truth. And according to the word of God, the truth will set us free. Nganong wala pa man sila na free. Wala sila katugkad jud sa kamatuoran. Kung tinuod tang nakatugkad sa kamatuoran din bag-o ta, mahawas ta gikan sa gapos ni Satanas. Amen. Because the truth will set us free. Amen. Ang uban kay bawod na sila sa kamatuoran pero nganong nagpabiling gapos. Ambot unsang kamatuoran na ilang naibawan. Amen. Ana na siya mga igsoon, no? Again, karong kabuntagon gi pahinumduman ta sa Ginoo nga kung tinuod tang mahigugma niya. Sundo nato yang sugo igsoon. Dili enough nang mahigugma ta niya sa baba. Lord, I love you. Nabitay kanta nga aduna man ako'y gihigugma apan mas labaw gyud ka. Di pa nindot kay kanta. Na ba kun na daw tay hinigugma atong mama, papa, ato ang anak, atong asawa ba na pero mas labaw na tong higugma Ginoo. Amen. And the best expression of our love to God is to obey Him. Kung gitawag ka sa Ginoo, igsoon niya na higugma ka sa Ginoo din. Just say yes to the calling. Amen. Kung gibati nimo nga gitawag ka ni Lord ana nga sitwasyon niya na higugma man kaniya din tubag sa tawag sa Ginoo, sunda siya. Kung tinuod kang nahigugma sa Ginoo, igsoon niya gibati nimo nga gi-correct ka ni Lord kay naa kay hidden sin, na kay sala nga gibalik-balikan nimo himo nga walay na kay baw, kay imong gitaguan og maayo og imong giampingan, pero imong nabati ang strong conviction of the Holy Spirit nga biyain na anak, buhiin na kay wa ko nalipay. If you love Him din imong undangon na. Kung tinuod kang nahigugma sa Ginoo, kung gibati nimo nga naay mga butang nga imong talikdan, kung tinuod kang nahigugma sa Ginoo niya, gibati nimo nga paundangon na kagduwa og email kay wa na kay panahon sa Ginoo. Din imo nang buhaton, imo nang biyaan, imo nang undangon, ug imo nang undangon, it means nahigugma ka sa Ginoo. Again, if you love Him, do what He says to you right now. Unsay conviction ni Lord sa Holy Spirit nimo buhatan na sunda, it means nahigugma ka sa Ginoo. Kung na kay relasyon karon igsoon sa imong relationship wa malipay ang Ginoo niya, maingon si Lord, sakit ra ba kay ni? Okay, it's very crucial because sometimes ang ipabuhat ni Lord na to sakit, lisod kayo sama ni Abraham, gipahatag niya yang bugtong anak, ipahalad. Sometimes na usahay isugo si Lord na to igsoon nga lisod, sakit kayo. No? Kung tinuod kang nahigugma sa Ginoo igsoon, mas masakitan ka kung di nimo sundon ang sugo sa Ginoo. Again, kung tinuod kang nahigugma sa Ginoo, nya imong karelasyon karon wa nalipay ang Ginoo, din imo nang biyaan ngano man nahigugma ka sa Ginoo more than that person. It's usually to say, I love you, Lord. And they were crying out to God, I love you, Lord. I love you. Jesus, I love you. But kadisadang gikonbiktar ka nga buhiin na nga relasyon kay wa ko malipay. Dindi ka kabuhi. Then how can you prove that you really love God? Di gali ka kabuhi. No? Mas love nimo ng tawana kay di nimo mabuhian. Ako igsoon ako'y kalibin sa una 5 years. Hi, kung abot ni nimo. God bless. 5 years, kapin. If I'm not mistaken. And then, sakit kayo. Kinigampo nimo, ma-fail nimo nga pabuhian siya. No? Magampo ka, magbasag Bible, mag-worship. Ma-fail nimo ang conviction ni Lord nga buhiin na, di na mao ang akong giandam para nimo. Grabe, maghilak na lang ko nga, basta. Sometimes usay sakit, pero masakit kung kaya bitong dili na ko tumano ng sugo sa Ginoo. So akong gi-release, sakit kayo, mura ko atog na nalipong-lipong ko sa kasakit igsoon. But at the end of the day, nalipay ra pug ko gi-comfort ko ni Lord. Ano? If we really love God, then unsay yang gipabuhat nimo karon? Buhatan na. Unsay gibutang sa Ginoo sa imong kasing-kasing nga undangan na anak. Kana nga bisyo, walay ayo, maunay sundugon sa anak nimo. Dili sila maayong ihemplo, parihan nimo.
Kung gusto ka mahimong ihimplo og malipay ko kanimo, buhiin na ang imuhang gihimo-himo diha nga di maayo. Kay og di na nimo buhian na imong gihimo, imong anak maparihan nimo, murag something nga na bitaw igsoon. Kung gibati na nimo, undangan na kung gigugma nimong Ginoo. No? Kung gigugma nimong Ginoo, imong undangon ang mga butang nga gipaundang ka. Imong talikdan ang mga butang nga gipatalikdan nimo. Imong buhian ang ngayong buhian nga gisugo sa Ginoo nimo. And aside from that, sundo na to ang pulong sa Ginoo. Amen. Sundo na to ang pulong sa Ginoo. Sa panahon po sa pagsimba, lugaran na itong Ginoo, nahigugma ta niya. Ayo, ipalabi na imong trabaho diya. Case to case basis, di ba? Kaya na may uban nga dili jud, parehaning kauban na mo diri nami. Natay kauban di sa church nga pulis. Nya na may time nga ang day off niya is dili Sunday. Okay? Dili siya kasimba. Nga na bitaw, okay ra na. Pero kanang naa kay pwedeng higayon, pwede na mabiyaan nimo kay labonon ra na. Mag-date ra mo, di day pwede mag-date mo ni Lord una. Dalhan na imong uyab simbahan, no? Or mga ligo mong dagat, kapila ra maning simba, wara man ni dili pud matawag og half day. Pila ra man naka oras, unya ra gud pang ligo una ang Ginoo. Kung tinuod kang nahigugma sa Ginoo, himuon nimong priority si Lord. Ang uban may trabaho, no? Imbis day off na untag Domingo, trabaho kay bayad sa utang. Suwa kay salig sa Ginoo nga mobayad si mong utang. Kay salig sa Ginoo. Usay magkautang-utang ta kay ang panahon sa ting simba atong giutang. Ang sa Ginoo. Okay? Ang sa tao. Ayaw kawata ang sa Ginoo. Kung nahigugma ta sa Ginoo. Daghang nagpa-advise na ko igsoon about relationship nga naglibog silang relasyon. Nga mao ni pastor just last night na nagpa-advise na ko live-in sila. Yeah. Kusog na daw kayong ang conviction sa Holy Spirit nga mag-separate sila magtigom para magkasal. Nagpa-advise na ako. So mo ako sing ingnan nga sunda lang ang Holy Spirit. Kay once gi-convictar ka sa Holy Spirit, it means love ka, unya concern siya sa imong kahimtang. Kung tinuod ta igsoon nga nahigugma sa Ginoo. Kay balo ka nga dili maayo imong gibuhat, wala nakapalipay ang Ginoo sa Ginoo. Then undangon jud na nimo. Sakit kayo, pero asa may sakit? Asa may sakit? Ang imuhang tumanan imong pagbati or imuhang dili nimo tumanan imong pagbati or dili nimo tumanon ang sugo sa Ginoo. Asa may sakit ana? Kanang masakitan si Lord or masakitan ka? Kanang si Lord jud tumanon nato. Amen. Again, if we really love God and unsay gipabuhat niya karon, I believe right now lahi-lahi man siguro ta og conviction, no? Each one of us is different calling, unya lahi-lahi tag situation, but akong ikasulti niyo igsoon. Right now, at this moment, unsay gibati nimo nga ipabuhat sa Ginoo nimo? Kung nahigugma ka niya, tumana ang iyang gipabuhat nimo. Dili na to ma-prove atong love ni Lord pinagi lang sa baba, pero pinagi sa buhat. May I love you Lord, maminaw si Lord pero di siya mo believe. Kung makita niya nga imong binuhatan, so kuwahi sa iyang kabubuton. Apan si Lord mahimaya, malipay, mahimuot. Kung moingon ka niya og I love you Lord, Jesus I love you, yang imong gibuhat sad, nagpakita nga nahigugma ka niya tungod kay imong gituman iyang balaod. Imong gituman ang iyang sugo ug imong gitubag ang iyang tawag. Ayaw pag-unya-unya kung tinuod kang nahigugma sa Ginoo. Let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord for your word. Imo ming gipahinumduman karon nga unsaon namo pag-express sa mga love nimo. How can we prove that we love you Lord God? By our action. So Lord, thank you so much for your word this morning. I pray nga yung kinimpulong nga mga nadungog karon man ni hinungdan nga mubarog jud mis kamatuoran mo ni hinungdan Ginoo nga sundon jud kanamo. Even though sometimes lisod Ginoo. Lisod ang pagsunod sa imong pulong Ginoo. Kay nay uban Ginoo nga nakay nami buhian nga sakit kay naka-built in na sa among kinabuhi. Pero tungod kay nahigugma mi nimo Ginoo, tabangi mi nga among mabuhat na Ginoo. Without you we are nothing. Kung wala imong tabang, wala mi mahimo Ginoo. So Lord, tabangi mi nga amo jong masunod ang imong sugo kay maunay timaan nga amo kang gihigugma.
Useless among pagsimba-simba Ginoo kung wa gyapon miming tuman nimo. Wa gyapon mi nahigugma nimo ana nga paagi. So Lord, salamat di ay nga imo ming gipahinumduman karon Ginoo. Nga ang pinaka-ilhanan di ay nga nahigugma mi nimo kanang sundo namo ang imong sugo Ginoo. Kanang tumano namo Ginoo ang imong gipabuhat namo Lord God. Bisan pag ma-memorize namong Biblia Ginoo pero wa namo sunda, wa gyapon mi nahigugma nimo. So Lord, tabangi mi Ginoo. Gusto namo pamatud-an nimo. Gusto namo ipakita nimo nga nahigugma mi kanimo pinaagi sa imong action Ginoo. And right now I pray to all of the viewers Lord God nga amo jung mapamatud-an kanimo nga nahigugma mi nimo Ginoo kay ning sunod mi nimo dili lang mi igo maminaw sa imong pulong, dili lang mi kutob mo basa sa Biblia apan utok ra kutob ra Ginoo sa amo ang baba Ginoo maayo ra mi Ginoo panangamong binuhatan wa ka nalipay, but let it be tuguti Ginoo nga ang among binuhatan align good sa imong pulong. Kay usana ka expression, ilhanan, timaan nga nahigugma mi nimo. Again, wala mi mahimo kung amo-amo lang. Wala mi mahimo kung wala ikaw, Lord God. So Lord, we need your grace and mercy. We need your help. We need your guidance, Lord God. Para masunod yun namo ang imong pulong, Ginoo, ang imong sugo, Ginoo. Kay usahay lisod apan with you all things are possible. Thank you, Lord God. Right now I pray to all of the viewers, mahimo aming masinugtanon, matinud-anon, matinumanon sa imong pulong, sa imong sugo, Ginoo. In Jesus name. Hatagi kaisog karon Ginoo ang mga nagtanaw karon Ginoo nga maglisod og buhi kung sa mga butang nga gipabuhi nimo. In Jesus name. Tuguti nga ikaw ang among pilion kay lahigugma mi nimo. Magunsa man bisan ang tibuok kalibutan maangko namo. Pero ang gugma nimo wa sayang tanan, mabilin ra mi Ginoo. Kay ang tanan ining kalibutan temporaryo lamang. At the end of the day, nga mong relasyon, nga mong gugma nimo, may magpabilin Ginoo. So Lord, tabangi mi, nga makamao mi paghigugma kanimo sa tibuok namong kasing-kasing, tibuok namong kusog, huna-huna, kala Ginoo. Hallelujah. Himo aming matinumanon sa imong sugo, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. And this time, I pray to all of the viewers, Lord God, unsa man ilang kahimtang, ilang sitwasyon karon Ginoo, tabangi sila, unsa man ilang mga problema, solusyon Ginoo, tagay kasulbaran, unsa man ang pinaka-need nila, pinakagikinahanglan nila nga milagro karon Ginoo. To all of the viewers, Lord, i-grant, Lord, imong ipasundayag, imong gahom sa ilang sitwasyon karon Ginoo. In Jesus' mighty name. Unsa man ang tabang at pinakagikinahanglan nila karon Ginoo, tabangi Ginoo. Imong ipakita Ginoo nga ikaw nga Dios, wala mo biya kanamo. O imong saad matinud-anon ka nga dili minimo pasagdan Ginoo. Even though sometimes we are not faithful for you, pero walay higayon nga dili ka matinud-anon na wa ka mausab Ginoo. Salamat kayo Ginoo. Salamat Amahan ug nining takna mo ang kuno ng kadaugan. Ang kuno na mo ang milagro, ang kuno na mo ang dugang kadasig sa pagpangalagad nimo, ang kuno na mo ang pagkaisog Ginoo sa pagbarug sa kamatuoran, ang kuno na mo ang panalangin gikan kanimo, ang kuno na mo ang pabor, ang kuno na mo ang mga kaibulungang butang Ginoo nga sigon sa among gipangandoy sa among kasing-kasing. We claim it Ginoo, among giangkon ang panalangin. In Jesus name, we claim it by faith. Himoa lamang ming kapiyalan sa panalangin nga gikan kanimo. Mao kini nga among pag-ampo Amahan. Amo kini gipangayo gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Hesus nga mao among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Okay? That's all for this morning. Around 8 and then mag-prepare pa ko, gi-priority ta mo. Okay? Wala pa ko tanan, fasting man ko every Sunday, fasting man ta igsoon. No? Okay? So ako ning gi-offer ni Lord kaning adlaw. I pray and I declare igsoon nga today is gonna be a blessed day, a victorious day to each and every one of us. Ang inyong mga lakang, plano, panalanginan sa Ginoo. Okay? And this time, akong ibalik tayo ng dungog, himayas, tumbuhin nga Diyos. And anyway, atong YouTube channel, hapit na ta maabot og 1,900 plus na ta. 920 plus if I'm not mistaken. So, I want to encourage everyone to subscribe sa atong YouTube channel. Sa atong YouTube, mangudigsoon. Tungod ni kinay nag-request na to. Mas dali ang ato ang dali rata dito makasave sa atong mga videos. Actually, ako ni siyang i-save.
i-download niya akong i-upload dito, no? Atong YouTube channel, Ikson, mas dali siya makitaan atong mga preaching, mga previous live preaching this sa niaging in this past few months, no? Narito, no? So, kung i-download ito, i-upload, and then, ang link na ning caption, no? So, praise God. Brother Ralph, thank you, and God bless. Okay. Pastor, grabe ka power ang imong mga pagampo, mensahe nanimbarot akong balhibo. That's the presence of the Lord. Thank you, brother. God bless. Presensya sa Ginoo, himaya sa Ginoo. So, this time ako ibalik ang dungog himaya sa tumbuhi nga Dios, and nimbata, okay? Naon to si Lord, and again, ang kalinaw, kalipay sa Ginoo mag-uban kanato karon. Sa mga OFW diya nga nangatulog or matulog pa, ubanan mo sa Ginoo. Okay? See you next time. Ikson dili ko makasaad og kanus kay busy ko today kay adto na sa dasprisohan ron Ikson. Manabang na punta kay namatay katabang. No? So nya ugma busy mi kay adto mi sa basta na ay mag-start ng youth camp ugma. Basta pero as what I have promised, as long as I have the opportunity nga mag-live kita para sa kamayaan sa Ginoo. Amen. Ampo amping abante para sa kamayaan sa Ginoo. To God be all the glory. Anyway, thank you mga subscribers. Thank you kayo aning page ng mga ning subscribe. Salamat kayo, no? Mga followers. I want to encourage everyone to invite your friends to follow our page as well. And salamat sa mga nag-subscribe, sa mga star senders. Tanan, salamat. Namos kong prayer kanunay, kabalo na mo. Okay? So again, that's all for this morning. See you again next time. To God be all the glory. God bless everyone.